simrang hilin eh. Hi, madung hapon. Hapon na po doon. Hapon na. Sugudugkan kay pas. Bilagruwa rin nagpatugtog. So kay kanang buntag lagi. Katong kuan ganiha. Aw gahapos buntag. Butong naguna ko to sa ang kuan. Lohoy. Diya karon na napukos na piskrasada. Kay ang pagdaaw ba ning mga patay-patayin kuan. Kaya na po din natamnan. Ito mo na po bulanghoy. Salamat Ginoo. Salamat sa mga panunglo. Ginoo rin na setting so. Lagi akong kusutubangan. Manugtog ko na ning ang kuan. Ang nagpasan na dyan nga daw. Ano po ning yandam para magkuan. Para ma-iguan nga ano po ning matamlan danhi. Nagro ko nakabidyo ko nung hapon kay wa may nagtugtog. Kung na pa nagtugtog, di niya pong kaandada ni kay mamalagi. Na nagpa-sound sense among sidan karon. Ano yung nagpasang sa daw. Ang mahindok ni yan, sige na. Naupo na, pinakabubo. Ay, ginawa ko. Kapilingguaran. Kapilingguaran o kuan. Naglanghoy. Dari Gunung Suara Biasa. Labdan kong kuan, marilo. Ang dugdug ya.
doan na hanap ng tanan ng kasi lubas buntag na pod mga panahon pambatihan. Ado ganin pasalamat kung gaway nag-sound. Gaway nag-sound ron digid ka lugar og video kay grabe man to dapat masilin ng baryo ag mga tugtog ng among sounds. Ito yung banata o tanong ang ibang nga buhi na madugangan na po din niya kay hanap po din ang gunahan kay duba naman anang giandam og kanang muuan ano pa rin giandam kuan kay nasunog ang mga hinagbas nga mahinampas ng sagbot nasunog na kay nabakante na pag-uban bahala na itong taong bahala na itong body o laki bakin sa nang maghilabot kaya tiglabay sa amo o tigyan sa hingan nga nagkakuno kong masakiton okay ra dawat na gihapon ilang mga marites na napadog ko igisalin-salin sila kapuno ni dagan-dagan pa noon ni pero kapoy lang mahimo nga ikatinda haling alam po nason pero yung chat magusbilita nga magpasalin ko no basikan ni mariyang salin ni Johnny dapit may pagkalapila kalagas na tutua kaning kamuti siguro haning alam po nason kayang palihag bulang huy kay dito ko na mo ado ning kamuti mo ni greedy ni na og makuha na ning tamna na dani pwede ni magdi na jud mo street og kung mo street to ginit pwede na ni ang kuanan hinahinat sa nagpamubo pwede na mo nang bubuan og babuntag kay kuan hinay ka naman jud na jada kam jud katabang ang bulang hoy lahas kamuti kay bulang hoy lahi ra jud bulang hoy kay sa kapuno masapi na jud mo sa kapunong bulang hoy para tungod sa kapunong bulang hoy na banggod ha ni abot og 50 ka putos suman sa na mo ko taga suroy sa taot ko ni Ramil Kuray sa pila ko sa suman along di man ka mulaag daris baylong labay-labay raman ka sa taot kong Ramil Ayuban Ramil Kuray komite dyan nga labi ako kay ba usang sumana dyan nga tilawan inumagan ba o bulanghoy ba o pilit ba hindi nga madyaga niya nga pa-shout out ko no diya sa Tukloy Ramil Kuray ug Manang Nita diya ni Milani A few moments later. Salamat sa Ginoo kay nisud nas tatay. Ako sa Ginakapuli dares duzanan nga bagong gikabit. Kaiba ning duyan. Bago na pod ning kuan lahi na po tong karaan nga duyan katong ituman gitanggal na, gikuha na, gipulan ani. Sa kay milagro ra jud ning makagamit ning duzana kay kay milagro ni kanunay karon kay nisud nas tatay. Timing po, gikan ko rito sa bulang huyan. Kung tawag dozan, ako sa payo. Dozan karizot, pahimos. Mura ka pahimos o dozan o wala na tatay. Kaya mazud ning teritoryo. Kaya mazud ning dozan na nani. Bisag ko pa itaw ni hangbay. Bisag ko diha. Nagyap sa dani. Sisay bodyguard. Kaya ning teritoryo dani. Dundo yan sa takarizot. Pawas kalaay ikan sa bulanghuyan ikan kung nanusil sa mga sinagibo pangdusila na giandam-andam na po to para na po to humok mabuwad guwaran na po to sunod og muuan kay tamnan og bulanghoy hapon kay ang bulanghoy makamamiso man ta dahil mas kamuti
Tiyo bay bago pa lang kita di pa lang Pebrero, sa karon na sila na. O nang bisag na mo handyo nga mo palit ko no, mulabay. Di makapalit kay gamay ra man pud sa igura po tong dili magsuyag banggod pila ka bangguran para makamamiso sa na pay gisalinan. Salinan pa na kuan. Salinan pa na si Upaw. So may labay sing kita tayo resto kuno kisa ka to nakamotor man. Lagi sa mga marites diha nga sigli nihang bye sige lantaw ug naba kunoy kuan naway kalag ni manang hilin di ara kalag ni manang hilin nagduzan. Ay day ano sa day? Hi sa. Di ka mo talas duzan nga bago? Day. Yun na. Wait ori day ako raman na sa day. Oo naman sa may laki. Dres duzanan. Singgit rin sa I love you ko no. Ano rin ba't mo eh? Tripod, yun ang inabuhi. Kita sa ito, mga pagka-vlogger. Pagka-vlogger ko no. Nanginabuhi ko no. Music Ikaw ba, di ka magagawa nila, gagawa. Simbahan. Masili. Di ni gagawa tambo na ni. Sunugon ra. Niksi, di ka sa duzan be? Kay. Bago nila ba ning duzanan? Labi ko no gagawan. Matod pa nga isa, gagawa. Gagawan pag imong lihag. Bitaw ka nito sana, katapat danig magaba ni kuan ra kanang masunog sa sigarilyo. Kay mapasok gali ni na, impasok ning nylon na mugod ni. Kay mosa ko ay, kay wapas kuan, tatay. Kusa pa ni puli. Nalabay sila sa asya sa ubos, kaya po sila video dito kuan. Community garden nga pa naginot dito siguro na may naginoton doon na napod sugod na pod ang amang silingan nga magpatugtog nga abot sa kabaryuhan doon na napod nag sounds na pod kita lang tayong tanan kay murag doon na napod nagsugod na pod og jagub-job. Di ko ka haibor ba mo dilit danang mga patugtog-tugtog man ang hanap pa ning dunan nagazud mo nang salamat yung tanan amping kanunay happy weekend God bless you all.